Luwas ra ang base sa Quimonda Building nga nahimutang dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Kini human gikatahong ni uyog dungan sa laing linog didto sa Mindanao. Subay kini sa gipagawas nga resulta sa pakisusi nga gipahigayon sa mga structural engineer sa Office of the Building Official. Nagmeeting sila Cebu City Mayor Edgardo Labella ug RTC Executive Judge Macaundas Haji Razul, diin gipahibaw nila nga pabaliko na sa pagsud ang mga tao. Niadtong Huwebes, gipagawas ang mga tao sa maong building human mabantayi ang pagtayog sa building. Apan giparehag sa structural engineer nga posible ang pag-agi sa mga dagkong truck sa dapit ang nakaingon sa pagtayog sa edipisyo. There should be a continuous performance evaluation because he has some concerns. The building is safe. And so I called up our security coordinator, the court's security coordinator, to let people in.